igpapahulay kanatong tanan mga higala, mga kaigsuunan nga mga nagasubaybay nining atong programa sa television ang takna sa pagtuon. Dalaygo ng Ginoo nga kita magakauban usab sa lain nga programa ug karon ang atong leksyon sa eskwela sa Batika na sentro diha sa leksyon numero 13. Sa dili pa kita magsugod, maghimo kita og pinasahi nga pag-ampo. Ginoong Dios, among gidapit sa makausapa ang kaalam, pinaagi sa imong balang espiritu nga magalamdag sa mo sa labutan, aron ang mga butang espirituhanon nga mong pagatukion, nga may kalabutan sa eskwela sa Batika, maghatag kani kanamo og giya sa among pagkinabuhi. Salamat kay ikaw magatubag sa among pag-ampog, magauban kanamo, kaya mo kaning pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Uban ka nato mga higala ang atong madasigon nga mga direktor sa kaumahan sa South Philippine Union Conference in the persons of Ma'am Pinky Gulfan o si Pastor Danny Palomares. Malipayon kita nga uban gihapon sila sa kanunay maghahatag sa ilang mga bulawanon nga mga pagsabot sa ato nga leksyon. Ang atong uluhan mga kahigalaan sa atong leksyon, the character of Job. Mao kini ang atong sentro mga higala ug ang atong memory text makita sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 22. Nakita mo nga ang iyang pagtuo naghimo kuyog sa iyang mga buhat ug ang pagtuo gihingpit pinaagi sa mga buhat. Mao kani karon mga higala ang ato ang murag pangabli nga panghuna-huna, Pastor Danny o Ma'am Pinky, may tungod sa pagtuo ni Job nga gipakita sa buhat, no? Og ang atong leksyon nagahisgot about sa character. Character. In the beginning sa libro sa Job, naghatag na kani og salabutan nato nga kani nga sugilanon ni Job mahitungod ginis kinaiya ni Job. Na-establish na kay doon na mag-i official declaration ng gihimo ang Dios din nga mao na nahimong gitawag nga point of issue or point of controversy ang kinaiya ni Job. Kay kung kanto si Job lasubas pa to mga kaigsunan, dili to ma take up tong iyang ngalan, Pastor. Kung ang iyahang pagtuo basta-basta lang ang expression sa iyang pagtuo luag kayo, makita sa iyang binuhatan o sa iyang kinaiya, dili na to hinganlan siya sa Ginoo. Muna nga ang karakter gitawag na siya og usa ka butang nga kung naa na nimo that will identify and that will define who you are ug unsa pod ang sekreto sa imong kinabuhi. Mo hinungdan pastor nga gitawag ang iyang kasinatian, gitawag og may kumun sa ato ang kinabuhi karon. Aron nga dili ta ma-misguided. Inyong mahibaluan mga kagalaan as a matter of reviewing the life story of Job, makita nimo mga higala diha sa Job chapter 1 nga gi-introduce siya ingon nga usa ka tawo nga ginganlan og si Job nga nagpuyo sa lugar sa Uz. Unya gidiretso dayon og define ang iyang kinaiya. Labaw pa sa pag-define sa libro sa iyang kadato, kundi ang iyang kinaiya mo'y unang gipaila nga siya usa ka tawo nga blameless, walay ikasaway, usa ka tawo nga kumplito ang integridad ug mahadlokon sa Ginoo ug nagpalayo gikan sa mga dautan. Ug mauna humani ana gi-define dayon siya pinaagi sa iyang kadato. Pero sa wala pa iyang kadato, ang definition nga gipakita sa Biblia ang iyang kinaiya. Ug gani tungod sa iyang kinaiya nga outstanding kayo mga higala, ang Ginoo mismo mo ga-introduce ngadto kang Satanas mahitungod sa iya. Gipasundayag sa Ginoo kay proud kayo ang Ginoo nga kaniya nga dunay tao diha sa land of Uz nga akong tao, giangko niya nga akong tao, unya kani siya nga tao nakita ba nimo ni nga walay sala, walay sayop, wala usa ka tawo nga may nadloko nako, nag-alagad ka nako ug nagpalayo gikan sa pagkadautan. Apan ang contention nga maoy nag-abli karon mao nga sa salabutan nato nag-abli nga naghisgot dahil ng sugilanuna ni Job mahitungod sa iyang kinaiya karakter tungod kay gi-refute dayon sa yawa
Diha mabasa nimo sa bersikulo 8 ug 9 nga nagaingon, nabantayan ba nimo na ang akong ulipon nga si Job, finest man in all the earth. Grabe ang pagkasulti ang gigamit nako, New Living Translation. Finest man in all the earth, blameless, man of complete integrity, madlukon sa Ginoo ug nagpalayo gikan sa dautan. Ug ang yawa bersikulo 9 mitubag ngadto sa Ginoo, yes, but but. Siya nag-alagad lang kanimo, nahadlo kanimo tungod kay imo man gibantayan siya. Imo man siyang gipadato og tan-awa unsa kadato siya, pero kung imong walaon ang iyang protection, mauna nga miingon ang Ginoo gitugutan niya, pastor nga o sige, karon ang question nga dako kayo mao nga magpabilin ba si Job nga matinud-anon sa Ginoo nga sa diha nga gitugutan na ang yawa nga mo'y magbuot sa iyang kinabuhi? Doon ako'y na bantayan sa itong leksyon karon, pastor, nga pag-mention mahitungod ni Job, gihatagan pod og luna sa informasyon kung asa siya gikan, no? Gikan siya sa Us. Actually, kini atong kinaiya makaisunan, usahay mabasi po ni kung asa tagikan nga dapit, ba? Kay sa panahon ni Ginoong Hesukristo, noon kay siyang Jesus of Nazareth. Kung ningon po itong muna niyang kaila nga, naabagi maayo magikan sa Nazareth. Na gusto na kong i-point out sa itong leksyon nga maski wala masulat ni ining edisyon nga ang Us diin gikan si Job, mga kaigsunan, mga higala. Usa siya kadapit nga dili basta-basta. Kung di mo tanaw ng iyang background, na din ay usa ka dapit din ha, usa ka building, gitawag siya zigurat. Nga kanang zigurat, nakasintro din ha ang tanan nilang aktibidades sa ilahang kinabuhi, no? Economic activity, religious activity. Ug unsay prominente ni ana nga dapit, mao ang gitawag nga pagan worship, pagan practice. Adin na nasintro ang tanan nilang activity, kwarta, babayi, pagsimba, halos gisagol all activities in one building, in one place alone. Now, ang butang kong ipasabot mga higala mao ni hinggawas sa gi-point out ganina ni Pastor Gingging, ang kinaiya ni Job sumala sa Dios, ang gitawag nga the finest man on earth, no? So gikan sa Us, midagan ang comparison ngadto sa tibuok kalibutan, siya ang pinakamaayo. Butang kong ipasabot, out of the practice of the time, ang ilahang pagkinaiya nga dili sila Dios noon, mga pagano sila, mauto ang ilahang kultura, pero hinggawas pa gyud ang iyang kinaiya mga higala, ang iyang pagkamatinuhoon nga para nako it was more significant kay kung si Job hinggawas pagikan sa like mo ingon ang informasyon nga dito siya gikan sa bukid, nag-inursara sila dito nga pamilya, ang iyang giatubang mga kahoy ra gyud, mga bungtod ra gyud, makaingon ko nga no wonder, no? Nga nga matinuhoon siya, dili katingalahan. Pero kung gikan ka sa usa ka urban area mga higala, di na ang kahilayan, na ang tanang mga maldito, na ang tanang sindikato, ang yet hinggawas ka nga usa ka matinuhoon, moingon ko nga grabe gyud ang imuhang pagpakigsuod sa Ginoo. Dili ka ha, pastor, kay he was tested by all these evil doings in his environment. Mao nga ning lutaw ang pagkatimga sa kinaiya ni Job. Pero ingon nga ang Ginoo mo ay nagkontrolar sa tanang mga butang, dili ba kaha nga ang Ginoo ra po'y nagpaluyo nga si Job mahimo siyang ingon ana aron nga ipagprueba niya sa kang Satanas nga kini si Job iyang tao? Actually, kung imong tanawon din no, Job was the exception to the rule. Kay kung imong tanawon din ang rule din is ang pagkadautan, no? Nga sa ilang dapit taas kayo ang kwarta, taas kayo ang level sa na siya dato ug siya daan. So naa niya ang tanan nga opportunity nga magpakasala siya. So he was the exception to the rule. But ipasabot nga katong imong giingon nga tungod to sa Ginoo, hingkam out siya nga grabe ang iyang pagtuo, ang iyang kinaiya, blameless at ubangan sa Ginoo. Ang word nga gigamit sa English, upright. Sa to pa nga gatindog siya sa plastada nga paggatindog, tungod gid pud siya sa Ginoo. Pero sa iyang personal na nga choice sa iyang pagdawat Pastor Gingging sa inunta sa pagpadayag sa Ginoo sa iya. Kanang maghisguta og kinaiya, karakter, maghisgot ang pagtuo ngadto sa Ginoo. Choice na siya, partner. Choice na siya, ma'am. No? Mauna nga
tinuod nga sa laing bahin kung kita mutuo ngadto sa Ginoo, mutual maguni no, mutuo ta ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo po duna siya obligasyon sa iyang mga katawhan, kabalo siya mo panalangin, kabalo siya mo honor sa atong pagtuo. Okay. Pero sa ato po naa po tay kabahin nga atong gi-exercise ang atong pagtuo ngadto kaniya, ug mao ni kang hob nga even within close proximity sa lugar nga gidescribe ni Pastor Palomares sa ganina mga higala, masabtan nato pag-ayo kung ato pamalandungan di ay nga ang pagtuo ang kinaiya na hulma sa usa ka tawo as a matter of choice sa usa ka tawo, padalangin pod sa Ginoo. Ug ikaduha di ay kani di ay ang pagtuo og kinaiya transcends place and time. Sa iyang environment. Oo. Environment nga magtan-aw ka dili mabasta-basta di ay ning kinaiya. So karon di ay mga kagalaan posible nga dili nato ma-conclude Ma'am Pinky o Pastor nga sa usa ka lugar nga atong giuna-una nga mga dautan na kay daghan kayong syudad. Duot, grabe ang baga nga duot sa mga tao niya, grabing kriminalidad nga kanang lugar na din ha. Wala nagitarong diha. Dili po ta makaingon sa laing bahin mga higala nga tungod kay naa ka nagpuyo sa kadapit nga linaw o sa kadapit nga ang moralidad medyo taas, wala kayo sindikato nga ikaw hingpit mo din ha. Now ang akong nakita din sa atong leksyon karon nga simana nga ang usa ka tawo dapat dili siya magpailalom sa influensya sa iyang environment. No, sama kang Job, sama kang Abraham, kung imong tan-awon puro parihan ning ilang gigikanan, no? Gikan gyapon sila dito sa Ur, no? Part gihapon dito sa may Us. Diin ang dapit nga ilang gigikanan, dili gyud siya perfect environment. Pero ining gawas ang ilahang kinaiya, ang ilahang pagtuo ug ang ilahang pagkasuod sa ilahang Dios. Kini bang teksto nga nag-ingon di nga si Job was perfect quotation. What di ay nagpasabot nga sinless as was Jesus. Ang gi-emphasize dire nga ang iyang pagkahingpit or upright, meaning siya nakakabuot sa pagkahamtong maturity na. So ang kining word nga perfect kay sa akong nasabtan, sinless man gud ang there is only one man who is perfect and that is Jesus Christ. So ang emphasize din sa kang Job nga mao nga nakakabot na siya sa kahingpitan na completeness diha sa maayong integridad o pagkasinsiro nga but pasabot nindot niya kay na nga imong na point out ma'am nga dinhi sa atong leksyon si Job gi-picture as a person who has reached the degree of development that heaven expects of him. Sa ito pa, murag na ikuan, Pastor, murag na ay level bitaw nga ang langit. Okay, kung makaabot ka, tawagon ka nga perfect. Murag na siguro ang dagan kay muminahitabo kay Job, no? Dili siya sinless, pero perfect siya. Gidugangan pa ni Ginang White sa libro nga Education, page 142, nga nagaingon nga ang Dios nagahatag pinaagi siyang pulong og usa ka hulagway sa usa ka tawo nga prosperous. One whose life was in the truest sense a success, a man whom both heaven and earth delighted to honor. Mao na si Job. Kanindot kayo. Actually nga importante kay nga statement ni Sister White tungod kay naa siya sinulatan sa lain niya mga libro, The Danger of Prosperity. Tinuod na. Pero din iyang gi-single out nga si Job usa ka ni asinso nga tawo, usa ka prosperous nga tawo, pero na-maintain niya ang iyang relasyon ngadto sa Dios. Kay maayo na partner. Salamat ko. Maayo ginang na perspective dahil mga kahigalaan sa usa ka stewardship department director kay makahon una-una og ingon ana. Lisod ba gid ay partner ang usa ka tawo nga magmatarong og mag-upright. Usa ba day lisod ba day kayo ang usa ka tawo nga sama kang Job nga mudato pero magpabilin day nga mag-alagad sa Ginoo. Naa ba day danger ano? Dako kayo ba? Dako kayo ang tentasyon sa usa ka dato nga mahimo siyang manipulative tungod sa iyang somewhere sa statement ni Ellen White nagaingon akong nadumduman nga may mga katawhan sa Ginoo nga nag-alagad kaniya nga nakabarug sa mga pagsulay sa kalisod apan talag saray nakabarug sa pagsulay sa kahayhay.
Pero sa opinion ni Satanas, no, lahi ang iyang opinion. Ang kang Satanas nga opinion, ingon niya sa imong gibasa kaganina nga, nagminatarong lang na kay imo man na siyang gilibutan, no? Sa King James Version ingon ito, imo siyang gipalibutan sa imong mga panalangin, which is true, no? Nga ang prosperity higala sa usa ka tawo tungod ka na sa rason nga ang Dios nagpalibot kaniya og mga panalangin. Pero sa laing bahin, ang prosperity nga ginahuna ni sa Satanas nga makapaduol sa Dios ngadto sa tawo ngadto sa Dios, dili ni sa tanang panahon correct. Kay naay mga tawo sa giingon gini sa tuong kauban dinhi nga sa kalisod duol sa Dios apan sa hayahay nalayo sa Dios. Tinuod na. So nindot mga higala, ato ang ipadayon ng atong pagtuon sa atong leksyon. Human nato mas ma-evaluate ang lugar nga diin gipuy-an ni Job ug atong na-evaluate mga higala nga ang iyang kinaiya miguwa usab. Atong tan-awon karon og unsa man po'y perception, unsay pagsabot o giunsa si Job pag-ila sa mga katawhan nga nagapalibot niya. Hinumdumi mga higala nga ang atong gihisgutan karon kung kinsa si Job sa wala pa moabot ang iyang mga pagsulay. Atong tan-awon gamay ang background mga higala kung kinsa si Job, unsa iyang kinaiya sa wala pa moabot ang pagsulay, atong ikumparar kani sa diha nga miabot na ang pagsulay. Karon kinsa man si Job sa wala pa ang pagsulay, sa wala pa ang dako nga paglutos nga abot siyang kinabuhi sa diha nga gisulayan siya sa yawa. Actually doon ay kinaiya ni Job nga sa iyahang kinabuhi mga kaigsunan nga akong giisip nga mura ni si Job og membro sa mga one of the chief justices, no? Kay sa atong leksyon mga higala, no, in Job chapter 31 gi-describe din nga nagalingkod siya didto sa murag usa ka open space diin ang mga tawo nga adunay problema, no? Gitikasan ang uban mga balo kini, ang uban walay kwarta, muadto didto aron nga mangitag hustisya. So ni ana dako kayo higala ang respeto sa katilingban sa mga tao ngadto kang Job. Gani na expression din Ma'am Pinky nga kung naa si Job, ang mga tao ilang ibutang ang ilahang dila sa atop sa ilahang sa lingag-ngag nila, no? Sa ato pa wala na gid sila ikasulti. Sila ka komentaryo. Wala sila ikasulti kung naa si Job. Sa akong na sabtan diri pastor kay nangutana man ka og unsay background so wa pa siya sulay. Ang teksto din sa kapitulo 29 mao nga ang iya ra gyung mahinumduman mao nga ang Ginoo nagkig-uban kaniya, nagpanalangin kaniya. So si Job dagid siya kinaiyang iyang gi-attribute tanan og unsay nidagat sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Tinuod na mga higala. Sa tinuoray lang, kung imong basahon katong gisulti ni Ma'am Pinky nga kapitulo 29, makita nimo ang stature ni Job atubangan sa mga tao nga matinabangon siya. Matinabangon siya. Ang mga batan-on kung makakita sa iyang presensya magpadaplin. Unya ang mga prinsipe magbaton sa kahilom sa diha nga makakita kaniya og ang highest officials sa syudad stood quietly holding their tongues in respect. Kung makakita sa iya na kanang klase sa mga tao maghisgutag highest official ug mga prinsipe sa maong lugar makita sa iya mo hilom, nagpasabot na nga dili ka basta-basta nga klase sa pagkatao. Unya nag-ingon pag dinhi nga ang tanan nga mga tao maminaw kung ako mo istorya, maghilom sila sa diha nga mo istorya ako. Unya maghandom sila nga motingog ako sama sa tao nga mga tao nga maghandom og ulan. Ilang imno na akong pulong sama sa mga makaprisko nga ulan. Og sila mahiubos mo pahiyom ako kanila og maulian sila sama sa usa ka chief. Sama ng chief sa Binisaya. Sama sa usa ka chief. Hippie. Ako magaistorya kanila. Nagpuyo ako ingon nga usa ka hari sa ilaa og kaning mga tao malipay nga kun naa ako sa ilang taliwala natalag sa una. Lambi kayo, no? Kaya doon na gani statement din nga kung doon na sila yung mga pakiglantugi, no? Doon na argumento. Inigisulti ni Job, sitol ang ilahang panaglantugi. So ang iyahang kalantip sa kaalam mga kaigsunan, dili ni mo matawaran, no? Dili basta-basta. Ang iyang opinion
na may mga tao gyud nga inigsulti nila kada bitaw murag ang kagubot sa diskusyon mawala ug mauni si Job. Murag pacifier ang iyang role. Kamao gid siya no, naagi niya ang kaalam. Unya usa sa mga nakita nako sa iyang kinaiya adto ka sa kapitulo 31 naingon didto nga iyang gisaaran ang iyang mata nga dili gyud siya masitan-aw ang mga batan-on nga mga babae. So naa po niya ang kahingpit Pastor Gingging no in terms of sa iyang morality, sa iyang relasyon sa iyang mga isig So katao. sa ato pa naanda po niya ng pagkamainampingon o nagligay siya nga makasala. Oh, Makita ni mo di ay Ma'am Pinky o Pastor Danny nga si Job morally upright, spiritually mature nga to sa Ginoo og economically grabe ang iya ang kuan. So makita nimo mga higala nga ang sulusama niya nga description murag masusama ni siya panahon kang Solomon sa iyang kaalam ug sa iyang stature ba. Nga ang mga tao gikan sa lain-laing mga gingharian mo anha lang giminaw niya mauni ang stature ni Job. Sa wala pa to siya So wala pa si Solomon nakakaon og plastic. Oh. unya na ay statement din sa tong leksyon nga wala pay usa nga ning adto kang Job nga wala niya matabangi. Oh, walay usa ka kasagaran nga gigamit din ang agalisod kana mga babaeng balo. Walay usa ka babaeng balo nga nilakaw nga nasubo nga wa niya matabangi. Mauni mga higala ang hinungdan ngano nga si Job dili gid siya kumbinsido Nga siya sad-an. nga siya sad-an. Sa humana to nakita mga higala ang iyaang background. Dako kayo question mark sa iya nga ngano man Ginoo asa man kong dapita nga pirti man gid akong pagpaningkamot nga ako ra gid untang pag-alagad naara sa imua ang tanan akong gibuhat para sa mga katawhan ug para kanimo unya nganong miabot man sa akong kinabuhi dili gid sa kumbinsido mao na nga wala gyud pulong gikan kang ilipas kang bildad kang supar ug kang iliho nga makasatisfy nga siya salan kay wala man gid siya sa iyang una-una salan siya. Na gusto lang nato nga i-indicate mga kaigsuonan ang relasyon sa pagtuo ug buhat no. Ang gihimo ni Job kining tanan ekspresyon sa iyang pagtuo no mo man ni siyang dugukan sa tong leksyon. Katong ingon nga ang iyang pagkamatinabangon, ang iyang pagkamaayo muhusay og mga inunta buruka, problema. Ang sa panahon nga kung naay mahiubos niya mupahiyom lang siya actually usa na ka pamaagi nga siya mismo nangayog pasaylo no siya mismo ni himo og first move for reconciliation so kining tanan mga kaigsuonan kung imo ni siyang isulod sa usa ka sudlanan ang kana nga sudlanan mao ang gitawag og pagtuo all of this nga gihimo ni Job ekspresyon sa iyang pagtuo ngadto sa Dios. Mubalik na tamam sa imong gibasa ganina nga bersikulo nga sa ato memory text nga ang pagtuo di ay dili lang kay working of the mind kundi i-express pinaagi sa buhat. Kay matud pa sa Santiago ang pagtuo nga walay buhat patay. Ug mauni kang Job nga gipakita niya. Ug karon sa diha nga gisulayan siya sa pinakapait nga pagsulay, iya gid gihapon gipakita kay gi-record man sa Biblia nga sa bersikulo 22 kapitulo 1 nga sa tanang butang Job did not sin by blaming God. Actually walay nag-expect no kay sa ato mga eksperyensya karon ang mga tawo nga sama kang Job sa panahon nga naa siya sa taas nga bahin sa iyang record sa kinabuhi maayo ang iyang performance pero may mga tawo kita nga nakita nga sa panahon nga nasulayan sila naa sila sa inunta reverse no flip side sa ilahang eksperyensya makaingunta nga maayo ra man din tawhana og may glawas o may ra man din tawhana og kanang naapay kwarta pero sa kang Job makaisunan napruiba gyud nakita gyud ebidensya para ebidensya nga ang iyang kinaiya wa gyud kausaban Mao lagi na nga usay makakonclude ko pastor nga ang atong pag-ila kang Job nga ingon siya na katarong ingon siya na ka matinuohon dili not because of by himself only God is absolutely behind him nga maog gyud nagtuboy pud niya kay aron di pud mawawad ang iyang pagpabatuod nga na sa tawo nga
dili basta-basta lang. Di ba? Kay akong tanaw kung si Job lang sa iyang kaugalingon, murag imposible kaayo nga makabarog pud siya ba? So, may ato gyud gihapong daygon ang Ginoo nga Tinuod na, ma'am. kanunay. Sa lain nga bahin, napoy sinultian ang mga tao nga nagaingon, you are what you think about God. Si Job na alagid siya pagsabot sa Ginoo nga naaba siya intimate closeness sa Ginoo nga nakailang kaysa sa Ginoo. Ka na ang kwan. Ug tungod ni ana sa imong hunahuna naagid sa kanunay sa Ginoo. Mga higala, daghan kayong salamat. Miabot na ang panahon nga atong tapuson ang ato ang programa. Salamat sa inyong pagsunod o sa dili pa nato tapuson dunay usa ka pinasahi nga musical rendition ang giandam ang takna sa pagtuon alang kanatong tanan. Who taught the sun where to stand in the morning? Who told the ocean you can only come this far? And who showed the moon where to hide till evening? Whose words alone can catch a falling star? No, I know my Redeemer lives. Dalaygo na mo nga Dios, gamhanan ikaw o tag-iya sa among mga kinabuhi. Dili matapos ang among pagpasalamat kanunay tungod kay imong gisustinihan kami hangtod karon niya ng hamilig nga kinabuhi nga walay bisan kinsa nga tawo nga makahatag. Ang kinabuhi ni Job amahan, nagahatag ka namo og dugang kadasig. Nga bisan layo sa mga pagsulay nga maabot sa mong kinabuhi, magpabilin unta kami nga matinod-anon diha kanimo. Nga magpabilin kami nga dili magbiya sa pag-alagad, kundili magmalaw tayon kami hangtod sa imong pagbalik. O Diyos, sagang salamat ka sa imong pagtubag sa among pagampo. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. That hold me when I'm broken. They conquer death to bring me victory. No, I know my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. All of creation testifies. Let this life within me cry. I know my Redeemer. He lives to take away my shame, and He lives forever. I'll proclaim that the payment for my sin was the precious life He gave. But now He is alive, and there's an empty grave. No, I know my Redeemer lives. I know my Redeemer. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.